Kini ang nag-viral nga video sa usa ka bibong chikiting nga gihulagway sa mga netizen nga daw #suwabe ang dance moves. Naila ang dancer nga batang bisdak nga si AJ Etcoban, 4 anyos, lumad nga taga Ronda, probinsya sa Sugbo. Sa maong video, makita ang iyang pagduyog sa kanta nga Sayaw sa Bukidnon nga usa ka TikTok hit song. Wala damha sa iyang iyaan nga si Maria Luisa Gusaren nga ang iyang pag-upload sa maong video makadapit kini og atensyon sa mga netizen. Nakaani na og milyon ka mga views ang maong video og libuan ka mga likes ug shares. Karong buntaga ato siyang ibida og mas ilailahon kauban na iyang supportive nga iyaan nga si Bingo Saren Tautho dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Di kalingawan sa social media kining bibong chikiting nga #suwabe kaayong musayaw. Busa atong ilailahon si AJ Etcoban kauban ang iyang iyaan nga si Mambing Tautho. Maayong buntag, AJ, ug Mambing, ug welcome din sa programa sa GMA Regional TV Live. Paki-greet sa ato ang mga kapuso karong buntaga. May buntag. May buntag, mga kapuso. Mga kapuso. Daghan kaayong nalingaw sa imuhang video, AJ. Kanus aba ninyo na bantayan, Mambing, nga aduna siya'y talento sa pagsayaw? Gamay pa siya, magsayaw-sayaw na siya. Kanang hilig magod siya tanaw TikTok ba? Kinsa usab ang nagtudlo niya niining swabe kaayo nga mga dance moves? Aduna ba'y dancer sa inyong pamilya, ma'am, ngayang daliwatan? Wala man, ma'am. Pero dihay ko an katong naalagi kanang okasyon dire nga naay kasal sa akong manghod niya. Naay mga hubog, akong bana usa sa hubog, sayo-sayaw niya. Murag naay nakuha siya ato nga mga stepping man ba. Katong nag-viral nga video ni AJ, ma'am, sa istorya ni adto kisay ni kuha pud sa video. Akong manghod ato nagkuha video, ma'am niya. Katong nasa likod niya, ako tong pagumangkon mo itigtukar niya niya. Usahay og slow mo ang tukar. I-slow mo po niya iyang sayaw. Sige naman na sila murag kada gabi sila magkuan pero kadto nga video kanang murag kadto man gyud gikusugan. So daghan ang gi-post nga sayaw-sayaw niya. AJ, excited na ka nga mag-abli ng klase ug magkita mo sa imuhang mga classmates? Dili. Ay! Pero sa school, AJ, ganahan ka mag-apil-apil sa inyong mga sayaw sa school? Dili. Ha? Atong pagkuan ma'am kay daycare man siya ma'am niya nagmodule ba then nag face to face ug murag kaduha ra may eskwela face to face na human na dayon. Ay, I see. So, wala pa dyan kayo siya naka-experience o school. O murag kaduha ra may ka eskwela o kanang face to face gid ba. Pero karong abli sa klase, ma'am, unsa naman siya nga grade level? Daycare pa ma'am kay kuan pa man 4 pa man siya. Pero aside sa nining hilig niya sa pagsayaw, Mambing, unsa po yung mga gikahiligan ni AJ nga mga hobbies? Sa perbero ani mamula pa tong sayaw-sayaw kay kanta man siya niya. Kana laging sayaw sa Bukidnon kuno niya. Iyang mama nang utana gud unsa di ay nang kantaha day nga sayaw sa Bukidnon. Magsige lagi siya kanta-kanta. Busa, Mambing, unsay tambag nimo sa mga mommies out there, ilabi na sa pagsuporta sa talento sa ilahang mga anak? Kuan lang ma'am kanang suportaan lang nila ilang mga anak ug unsay hilig. Kay aron dili maulawan ba. Ug unsa pod ang reaksyon sa pamilya, ma'am, nga nag-viral man jud kining mga videos ni AJ ug daghan kayong nalingaw? Kami ma'am nalipay mi nga kuan kanang nainana niya. Naamay ni ana nga akong pagumangkon nga makita na daw sa kuan sa Google, makita na kuno. Ya ana dayon siya ma'am nga mao na sige man mo video-video na abot na lang noon ta anang inyong giingon. Ya ana siya ma'am. Busa, Mambing, doon na ba mo'y mensahe para sa mga followers ug mga fans ni AJ nga lingaw kaayo sa iyang mga videos? Nagpasalamat ra ko ma'am sa mga kuan ni share sa mga ni kuan niya ma'am nga
na inani siya. Nga na, nag-viral ko no. Salamat usab kaninyo, Ma'am Bing. Salamat, AJ. Sige ma'am, salamat ma'am. Thank you so much. Amping mo. Sige, salamat.